karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Uyab niya, di ay niya yung problemahan. Mao kayo. Doon ay uyab, pero... Nadi sa uyab. Nay uyab lagi, pero O sabi, OFW. upaw? OFW. OFW? Di ay ha. Oy, nga nung uyab sa OFW. Oy. Kadang LDR, long distance romance, ang iyang gusto ha. Long distance relation, subject to buwag na yun. Unsam kayo. Bible eh. Buwag gali na mo ayon, uyab kaya, di ba? Unsa? Magbuwag ang magtiayon ang uya pa kahay dili. Krubos sa inyong mga kapagyasan. Di man sa tao na ikaw so isa. First runner up kung kagwapa ana. Bible eh. Tinubitar ako. First runner up. Busa, pagminyo mo. Yabag magay. Diba? Kanang ako, sogyot lang tao na. Noon sa, may kadikta na siyong kasing-kasing, di ba? Bible eh. Ano? Maglisod kag ikalimot din Sara? Ambot ba, Bible eh. Ay, nako! Bida. Pilit kas puro na. Bible eh. Oh. Esperado de Risa, ha? Murag, it's time for me. Oh, it's time for you? Oh. Panahon tigalin ako. Nahulipan ko ang mga pagkuwang sa iyang uyab nga OFW. Yamat ragod. Nunsa. Mao ni labing dakong chance ro ako, di ba? Okay. Panguyaban ni mo siya? Of course. Mao ba? Sige, diya ka na ha. Kadiya to kay ko. Pilitin eh. Yabag na noon. Iyang panguyaban si Risa? Niya, dawata. Uy, Kuya Juan, mantanin mo di ako. Uy, buloy. Sorry kayo, kung nakulitan ka ba. Hawa ko lang nakita ito sa kaang taon. Kaang? Kaang. Kanyar taong usa. Wow. Hala ka nice. Asa ka rose. Usa ka Rose. Wow. Ang ipiliduan na ihis Rose. Bitaw. Wow. Hala ka nung kitagaan ko ni mo, ani, uy. Reza. 3 red roses on that to para meaning I love you. Arisa. Usar to da, pero tako kay ni kahulugan eh. Oh? Ano siya kahulugan, buloy? Sa usa ka rose? Napusabot ka na nga. You're the only one. Oh, how sweet naman. Oo. Ang usa kini ka am-am na ko nga nagusbat mong kasing-kasing. Buloy. O lagi, sultian ko may piulo ha. Sa imuhang mga experience sa gugma. Halahan, nanabi si Piolo. Oh, yes. Inungdan nga wa ko maglangan, ding kamot ko. Nga, ako na siguro ang makahulip sa samad sa imong kasing-kasing. Yamat ragod. Gitinuod gede Bible eh. Gitagan niya ang Rose si Risa. Maya sa tingali, ngaron sa inyo niya na magmalipayo na si Risa. Nga si Buloy, ang upangga niya. Og, Risa, Nga na, buloy. dili lang kay Rose ang akong yatang nimo. Kuya, wala ni mo dog story ron, uy. Explicar ba nito? Sound. Gano'n, na pa nila yung Isang kagdadya. dilo, explicar nito. Ang answer ka, Risa.
Unsa ko tarungo na to. Di, uy, wako maalal kay imong ana, imong inistoryahan. Maugad ni speaker ni. Speaker? Ano man? Ano, di ka, uy, usi Puta, drama ano ni mo diha. Ako lagi mahulip sa nagguspat mo kasi unsa di kasabot na. Unsa pa day dani mo diha? Oy, kapoy, ani niya. Niya. Dawa ta kini Risa. Uy, Duha ka. Tubol ron. Tawag ko. dito bulron. Tubol ron. Duha ka buok. Tubol ron. Dili man na to bulron. Uy, tubleron man ni. Beso. Tubleron. Pataka lang kag tubol karon. Tubol lagi na. Nung sa... Di lagi. Sakto na ako. Unsa mo rin mo magbasa na be. Kani lamisa. Sama ning lamisa. Unsa yung English ani? Lami sa table. Oh, di. Table. Ang lamisa. Table. Huwag ka nang yatag na ako. Mauna ang pronunciation sa tubol ron. Gusto makaginani ka. Di ka tawag serious. Ay, kakapoy ni mo. Uy. Unsa ko Sige, di alam ko In English sa lamisa, awa. Karang lamisa, imong ituwad. Oh. Mo na imong utana. Uy, unsa ron siya? Table ron. Oh, di ba? Table ron. Di ba? Lamisa mo to. Iparehas na to sa chocolate nga ko gidaan mo. Tubol ron. Sige, di na ako makiglalis ni mo, ana, uy. Kaon ka tubol? Oh, ew. Tubol ron lagi na. Unsa? Unya ka nung duha raman ni. Ano ko sa kahulugan? Duha ka chocolate. Akong yatang ni mo. Kahulugan ka na og Og, unsa? you and me. Buloy. Atong tipunon ha. Katahon ako ha. Yeah. Narikata. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now. Tanaw ako. Where there's just an empty space. And there's nothing left for to remind me. Just the memory of your face. Ang tawa mo ka. Alalo. Mauna siya. Kanya, you and me against the world. Buloy. Makalingaw kay ka. Pero, dili pa rin panahon, Buloy, uy. Oh, Naglaom pa ko nga. Monsa, mabalik mong OFW? Yes, Buloy. Oh, di na itong balik. Uy, kay hulug. Kabaw ka kung sa kahulugan ng OFW? Kabaw ka? Wa. Ang kahulugan na ng OFW, uyab pero wag tang. Saway. Bitaw na. Uyab, pero bito no OFW. Okay ka, Buloy. Okay kaysa. Oh, di ba? Uyab pero way ayo. Saway. Mao lagi na OFW. Uyab pero wag tang. Ay, lagi no. Wag tang mangani bisag kasado na unsa ba kanang kamo nga uyab ka taon ron mo no? Bitaw no. So nga, pila ka pamilya tao na nagkaguli ang taon tungod sa OFW, long distance remedios. Remedios. Relationship. Relation di na long distance relationship, LDR, kadaghan ay, bongkag ay. Pero, naapoy ni Lampus, uy. Oo, noon naman, pero, ubay-ubay pa tao na bungkag, di ba? Manay pagaingan nga di lang gitingali swerte. Oo nga, niabot ang imong swerte, niabot ta. Ha? Niabot na? Oh, ni ako Risa. Naghangad kuno sa matagak ang gatas sa imong lugar. Sapa di bastos ni siya, uy. Nias buloy day, nias buloy. Thank you, good kaayo, Buloy, ha. Thank you, good kaayo, pero dili pa ko anda mo dawat. Ha? Dili pa matagak ang gatas nga niya sa akong dughan. Oh. Kay naglaom pa ko nga mubalik si Archie na ako. Nagduwa pag basket dahil ka! Basol na siya ba? Ha? Kasi magbasol. Risa? Oh, nganong magbasol man siya? Unsa may nung na Oo, magbasol siya? kay magbasol. Ito, di na kumusap, di na gyud kumusap. Ha? Unsa di na kamusa? Di na kumusap ang speaker niya. Magtinarot ang sulti siya. Nakalitan mo kung di mo buloy. Gusto siya ka speaker ko ta. Ambot, palugit siya. Saba ka niya ba, Buloy? Wala gi. Honest pa oh. Expecting alis siyang usap ako. Di nagyo ko ba akong style or by pildo. Usa ka explicar gadi. Unya di siya masugot. Adik na ako balikan.
magbasol gaging mga babae, ana bay? Bay, Buloy. Sarah? Ay, Sarah. Naunsa ka naman, sab? Niya naman lang perma ang imuhang naong sa kwarto. Diri lang ko, mi. Oh, wait. Si Robin kining nanawag. Ayaw to ba kami? Unsa? Uy, kakamot ha? Birthday's today. Huh? Nag-birthday ka ron. Nakapost. Birthday ka ron, Risa. Birthday niya, ha? Tawag ka na ako. Hello, Piolo. Happy birthday! Ay, thank you. Invited to kag dinner, ha? Oh, sure. Nago, ako'y hulib sa imong OFW. Piolo. Oo, okay na ka? Ha? Okay na ka nga ako'y mahulib sa imong OFW nga si Archie? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!